Kabar, nahitabo karon, tuwa siya sa kwarto siya. Ana, reklamo siya, padungog-dungog siya ba? Usahay bitaw makalagot bitaw nang magpadungog-dungog kabar. Ingno gamiton dayon nga ay joke raman to. Ana maglagot jud ko ana. Nga joke dala tinuod. So mao na karon na nami ganiya sa gawas. Kabar ana siya, bagulbol na siya. Nag-ingon pa jud siya nga okay man ang anak ko saya ang anong suko man ka yun siya ay ano daw siya kanang aburido daw siya gikan sa trabaho yung ko saya gipangutana ta ka kaganiya kumusta imong adlaw imong ka okay ra paman karon pasuko-suko ka ana siya nga ay kay ana siya ang adlaw daw niya dito sa trabahoan okay pa daw pero pag-abot daw niya dinhi sa balay samok daw yung naglagot ko lami kay inyong ba nga asa ang samok diha nga imo man ang anak na nga ilog ano nimo pabangon nimo nananghid busit kaayo kabar karon nako naglagot ko saya nagstay ko diri kabar nag-ano siya nag adto siya dinhi sa kwarto ana siya sa kuha nga apriha be ko nga naunsa day mong kailangan ay siya apriha lang gud pauman katawang ngisi-ngisi siya lami kaya pakon ba ngisi-ngisi ra ko galagod gakurog na ko apakoy kaon paman ngisi-ngisi ra siya ana siya wa na nga yung sorry bayot ana siya dali halog bi halog sa yung mata lami lagi sus so ano siya halog mo tong ko saya unsa ko iro nga okay lang nimo inanaon bastuson nimo kabar paabi nimo ma-okay na dayon kay magpahalog-halog ka yati kayo kinsa man gusto ani sa kong bana kay for sale na ni siya ang requirements ani niya bahala kag hugawan ka basta maningkamot kag imo mao nang requirements kung gusto mo sa kong bana bahala kag hugawan ka basta paningkamot kag imo pag ningkamot ka nga makakwarta kag imo kay mao na siya nagistoryahan mi ana sa iya nag-istoryahanay mi ba anak ko saya unsay imong gusto jud sa asawa kanang permi kanang asawa bitaw nga traditional nga manglimpyo balay pag-abot nimo magluto or unsa ba jud ana siya pag ano lang ana kabalo ko siya ingon na siya pag focus lang ana sa imong trabaho kay para maka-retire na daw siya di ka maglagot ana lamia lagi ba sus ambot na lang lami up ambot God help me